Hello guys! Welcome back to my channel. Merry Christmas and advance Happy New Year! Today's video guys. So, nagtatanaw lang ko sa akong naong kay kung kimuta ba. Ito guys ay nagpalit ko bagong hairpin. Clip sa akong buhok kay nga no kalkag na kay sana niya. So, muna ang trabaho karon ako nang ipasulat si Poport kay Pamaling nga, pag TV niya ako siyang ipasulat kay para na siya makatuunan kay nga no. Kami namang duha di sa balay piti man namang mingawa so ako siyang ipasulatan ng class. Kay para makabalo siya, practice pod para makatuon siya, iyap siya sa iyang kamot paya guys. Very good pod paya siya kay maka-answer man pod. Good job Poport. So pag niya sulat no, nag-request na po din siya nga mag-kuan na daw siya, mag-cellphone. Hindi ko dito mag-cellphone, magdula lang ta. Kung kato ang isa ka cellphone, di man siya ganang sa isa ka cellphone ditong brown daw, kaya di daw ma-downloadan o games sa kuwara daw siyang cellphone. Ngayon ko dilo, kinindot man itong isa ka cellphone ni mo. Sige siya nga bati daw, kaya di ma-download. Gusto daw siya o gira-gira. Mamaya ang ganahan guys, mag-gira-gira lagi daw sa cellphone, ganang mga gira-gira mga games. Hindi mo siya ganahan tanaw na magbalik-balik, pag di siya ganahan sa isa kadula. To ay, delete na po, lahi na po, pero gira-gira, usay, kinotsilihay na, dinunggaba na dito sa mga games niya. Kaya bisa ko sila pagkalingawan niya, ang lipay mo sa mga games-game niya. Pero di pa nako siya palabanan o mag-games kaya magdo-do mi. Sa lambing-lambingan lang nako siya para mawala ang iyang mga kuan. Iyang mga request kay kami namang duha maglambing-lambing lang balag gisumahan siya na kog sige kog pangkiskis niya basta kana ako siya uto-utoon niya magkuan daw mi magdula lang mi pagkuman mag-snack lang daw mi pagkuman ngay na pa siya cellphone usahay mahanggat na po na siya magpatapog toy sa gawas. So, bisag daghan, kina siya dulaan guys. Magpapalit kahapog mga toys. Wag yun pang suman sa dulaan. So, nigawas na lang min duha diri. Higilain na kay ko guys nga no pitig yung kuana. Ay ulan na kay guys. Sige rag ulan gikan pagid atong Christmas piting ulan na. Karon pa ginahuman ang ubang lugar gid daw kay pitig yung baha. So nara ko diri sa gawas sa siyog tan-aw gisugo na ko ni akong kauban na gispopor nga maghuwag gunting. Sus kadugay gikakihol sa pagsugo sus Ginoo ko ako nigi tao ni kanang payong. Kupa naman dayon ni. So unsa na akong buhaton na haros na siya guys pa. Naros. Tapos Ginoo ko guba lang pa din payong. Anak ato akong galing nga payong. Tanawag yun guys, bitig yung ulan na. Ay nako, tanawag yung mga ulan karon. Ay sira bye-bye ko ulan. Mga lugar, bahaan namin yung taon-taon ni guys nga. Wala, nang taon ni karong New Year. Ikapoy, nagyugkukuan ay. Sige nag-ulan, di ka kalaglaag ba? Sa tinod lang bitaw, miss na ko na Christmas niya maglaglag punta ba? Sa gawas, magyandagan, makita na tong kainit. But ayun naman sigulan, wala man daw bagyo pero kaulan-ulan magid ta. So dili na tama na akong vlog guys. Sa sunod na phone nga video, kini yung Mama Jinji na Bukidnon. Bye bye! I love you!